Mayong adlaw sa inyong tanan. Chiring! So, nalagay atong garden, no? Iturta mo sa itong garden karon buntaga, no? Kay, mara man yun nga itong ikaagalagad sa inyo, ha? So, nagsugod na po tagpananom og talong nga, kuan kay aron paglugna sa atong ubang talong na po tayo maani. Sunod nga na lang teknik aron di ta mahutdan ng pagkaon diri sa bukid, no? So, mo na atong area. Sorry, tamo diri dapita. Kani din natin si Buyas daholan nga gitanom din mo pa jud pagtubo niya pero buyag intawon tambok yun nun sila no. Tay mga seedlings na natong talong nga himo nga kaayo atong talong. Nya atong chili. Siling labuyo ni siya no, halang ni kay siya pero nagtanong ko ani kay ganahan man jud tag natay siling halang. So mo ni siya daghan gud kay bunga pure buyag. Nya atong talong daghan gyud pud kay siya mo produce og bunga no ingani gyud ka simple ang kinabuhi sa bukid magkugi lang gyud tag maayo para natay matanom natay mani natay masud-an libre nya nagtanom tag pipino atong pipino pod ready nang gyud sila katay tanawan niyo og unsa ka healthy atong pipino di ba organic lang na siya kuan lang na siya skanding atong giabono atong watermelon tara atong palaya munga na pod sila. Pero buyag intaan tambok ayo bisag wala tay chemical nga abono no. Nawan niya og unsa ka tambok nga tong palya. Nagsugod na pud siya pamunga. Pati ang atong watermelon watermelon na napoy bunga. Tawa atong palya. O di ba nga lang kasimple gyud ang atong panguma diri sa bukid. Natay libreng pagkaon.